Antay natin si Pino. Wala lang yung nakamatis, di ba? Ano? Isa lang. Kamu jangan mayabuk. Wala na. Lahat mabili eh. Ayun nyo, tapong ko to. 2.30 na, 2.30 na lang, palaspas o. 2.30. Iba pa sa po yan sa ulang miso. Ay, picture mo tayo, magbili. Ano pa? Kwenta lang nga pala sa Pulong. Palaspas po, palaspas.